butong di para among inumon o kaunan. Na, mauna na ron. Asa na may akong hani? Ay, ito ara, nagluto di ay siya o kanon para sa among paniud to. Manudlay sa to guys. Para gwapa tao niya pagkahuman. Ato siya sayaw-sayawan. Sayaw-sayawan na to atong hani. Oh, para ganahan siya musugnod ana among kanon niya, among kaunon unya. Ayan, sayaw-sayaw ta. Agoy, wala ganahi si Hani. Yakong gigukod. Cool! Ayaw cool! Ayaw cool! Bata pa ko cool! Ayaw cool! Pagkuman adto, natrap ko niya sa may lubi. Tago-tago daw ko nuhay ni kana. Pagkuman niya, di ko kukuron guys. Sadok ko sa kong Hani guys. Yung saon kaya ko niya. Nagukod-kukuron ko niya. May kaluwi sa lubi guys. Maka-istorya pala ka lubi. Oh, ayaw cool. Bata pa ko cool. Ayaw cool. Maluoy ka cool. Iya, murag bigag may bata guys. Susang iya din gusto. Iya kong pasakyan sa lukay. Aron niya kong bira-birahon. Niya, nalamang gibidiri. Ay, mapost-post ta. Kasi niya manluod ang mga lubi. Oh, lagi nagmahay nga lubi guys. Yan. That's for today's videos. Thank you. Bye-bye.